Nga Jesus, tanawa sa imong mga matang kalag sa mga binunyagan ug ang kalag ni Lord nga namatay ka. Tungod kaniya namatay ug gisakit ka sa krus. Amen. Jesus ko, tungod nga itong daganan na simot ug dugo nga gisimot ko dito sa huwerto. Jesus ko, tungod sa pagkampalin sa imong halangdon nga nabuo. Jesus ko, tungod sa mabangis na paghampa kanina. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga kaitlog nga tulog. Jesus ko, tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapalitan. Jesus ko, tungod sa imong santos nga naunga na puno sa dugo kag gilarawanan o sa panyo ni Veronica. Jesus ko, tungod sa bistimo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas, ihubo kanimo sa mga tampalasa. Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiilog kamot nga gilagpasan sa mga maitlod nga lansa. Jesus ko, tungod sa imong kilit nga nabukas sa pagpuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Himaya samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Maluluyon-uyamot ni Jesus, tanawa sa imong mga magkakalag sa mga binunyagan ug ang kalag ni Lord nga namatay ka. Tungod kaniya namatay ug gisakit ka sa krus. Amen. Jesus ko, tungod nga itong daganan na sinut ug dugo nga gisinut mo dito sa huwerto. Jesus ko, tungod sa pagtampalin sa imong halangdon nga nauo. Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maitlod nga tulog. Jesus ko, tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapayitan. Jesus ko, tungod sa imong santos nga naunga na puno sa dugo nga gilarawanan mo sa panyo ni Veronica. Jesus ko, tungod sa bistimo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas, ihubo kanimo sa mga tampalasa. Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tilog kamot nga gilagpasan sa mga maitlod nga lansa. Jesus ko, tungod sa imong kilig nga nabukas sa pagpuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Himaya samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Paghalad, matamis nga Jesus, tungod sa pagtugon mo sa kalibutan, nagpasakit ka sa krus. Nangamuyo kami kanimo nga tungod sa imong kapait-uyamot nga mga kasakit. Luwas-luwas ang mga kalag sa purgatorio, ang kalag ni Lloyd sa mga kasakitan. Kagiantos siya o pagpahulayan mo siya sa imong himaya, mawalay katakutan. Amen. Litania, Ginoo, Jesu Cristo, Ginoo, Jesu Cristo, Jesu Cristo, Diyos nga mahan sa langit, Diyos nga anak manunubo sa kalibutan, Diyos nga Espiritu Santo, Santo siya mo sa Trinidad sa Raka Diyos, Santa Maria, Santa nga inahan sa Diyos, Santa nga Berhin sa mga Berhines, Inahan ni Jesu Cristo, Inahan sa grasya nga Diyos nun, Inahan nga butli uyamo, Inahan nga wala hilabti, Inahan nga mahigugmaon, Inahan nga katingalahan, Inahan sa maayong pagtambang, Inahan sa magbubuhat sa kalibutan, Inahan sa manunugod, Berhin nga buutan uyamo, Berhin nga tapos dahil, Berhin
magagaho. Igapo siya. Birhin na maluluyo. Igapo siya. Birhin na maligo. Igapo siya. Salamin sa katarungan. Igapo siya. Turanan sa kaalam. Igapo siya. Sundan sa among kalipay. Igapo siya. Baso nga espirituano. Igapo siya. Baso nga halangdon. Igapo siya. Baso sa pagkadibutos nga masaulogo. Igapo siya. Sa nga mistika. Igapo siya. Nuri ni David. Igapo siya. Nuri nga tipusa. Igapo siya. Balay nga bulawan. Igapo siya. Arka sa alyansa. Igapo siya. Sulta sa langit. Igapo siya. Bituon sa kabuntago. Igapo siya. Kalipay sa mga nanatsubo. Igapo siya. Panalabang sa mga Kristiyano. Igapo siya. Hari sa mga angeles. Igapo siya. Hari sa mga patriarka. Igapo siya. Hari sa mga propeta. Igapo siya. Hari sa mga apostoles. Igapo siya. Hari sa mga martires. Igapo siya. Hari sa mga confessores. Igapo siya. Hari sa mga berhenes. Igapo siya. Hari sa mga santos nga tanan. Igapo Hari siya. sa tipanampon sa walay buling sala nga panulong. Igapo siya. Hari sa mga sagrados riyamot nga rosaryo. Igapo siya. Hari sa kalinaw. Igapo siya. Pero sa Diyos nga nagakuha sa mga sala sa kalibutan, pasayo Pasayo sa siya. Ginoo. Kordero sa Diyos nga nagakuha sa mga sala sa kalibutan, Lungga lungga siya. sa Ginoo. Kordero sa Diyos nga nagakuha sa mga sala sa kalibutan, kaluoy siya. sa Ginoo. Pagsakop kami sa imong panabang, santos inahan sa Diyos, dili ko biyaan ang among mga paghamyo kanimo diha sa among mga kinahanglan. Luwason mo kami Ginoo sa nga tanan namong mga katalagman o berhin sa gihapon na may tugmaon o kulahan. Itampo mo kami o santos nga inahan sa Dios. Aluay mo kami ngayon sa masala sa Jesus. Urimos na gatugyan kami kanimo Ginoo sa mga kalag sa purgatorio ug ang kalag ni Lord. Aron kung patay na siya sa kalibutan tungod sa imong kaluoy nga walay katapusan. Pasayloon mo ang mga sala nga iyang nabuhat ug mabuhi unta siya uban kanimo sa walay katapusan. Amen. Request kani pasi. Amen. Rubina alang sa mga kalagatanan sa purgatorio. Orasyon sa gabi nga tanan. Kung matami isuyamos nga Hesus, nagilansang ka niya ng krus, ikaw man ang amahan nga maluluyon. Gamiton mo kanako ang imong dakong kaluoy, kay ako ang labing talamayon, makaluluoy nga makasasala. Tungod sa imong santos riyamos sa pagpasakit, tanawa ang akong kalag sa mga mata nga mahinutugon, ug ang tanang mga kalag sa purgatorio, ug ang kalag ni Lord, ug tungod sa mga kasakit ug kapaitan sa imong Diyos nun nga inahan nga maluluyon, uyamon ug dalampanan sa mga makasasala. Tugutan mo ako sa usa ka matukod nga kasakit sa akong mga sala. Ug luwason mo ang mga kalag sa purgatorio ug ang kalag ni Lord. Niadtong mga kasakit, sagaan mo siya sa himaya, nga bisaan mo kaniya nga pahulayan. Amen. Orasyon sa ikaupat ka gabi. Hesus nga mahigog mga uluya mo kung ang mga hampak may kastigo sa mga ulipon o gabi na gayon sa mga makasasala, nga nahimo na silang ulipon sa yawa. Ngano ikaw nga tag-iya sa among kabubuton gitanaw karon nga wala nay dagway tungod sa mga hampak. Ay pagkawalay ulaw ko nganong ibayran mo sa imong pagkuyamot nga lawas ang mga sala nga talamayon sa akong lawas. Nagasaad ako Ginoo sa pagbuhat sa matuod nga penitensya o pagsakit sa akong mga kaigod tungod niini uban sa mabangis nga mga hampak nga giantos mo dito sa kairan. Ihalad ko kanimo sa pagtabang sa mga kasakitan nga giantos sa imong mahigugmaong ilahan, nining agi nga labing makauulaw. Dawaton mo kining kabubuton ko nga maong pagkugma kanimo sa gihapon o pagsilbi kanimo. Amen. Ang mga namo nga sa mga langit pagdaygo ng mungalan maabot ka namo imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot ini sa iyo tamay mon sa langit. Sa iyo sa mga sala. Hindi magpapasaylo kami sa sala ka namin. Hindi magpapasaylo kami sa malay sa mga Diyos.
siyang kinuumana kanimo budahan ikaw sa babae nga tanan budahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, sa Diyos siya ako kami makasasala karon sa oras sa aming kamatayon. Samahan sa anak o sa Diyos na Espiritu Santo. May sinunggalan ako sa gihapon sa matuigan na walay katapusan. Amahan namo na ka sa mga langit, pagkay ko ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuti sa yuta, maingon salamat. Malagalan mo sa pagdalaw, ialagyan mo karon daw sa iyo. Sa iyo kami sa salamat. Sa iyo kami sa salamat namin. Ibigay kami sa panulay sa oras sa kanyang kalautan. Kaya ka Maria, ka napuno ka sa grasya, ang inuumana kanimo ulahan ikaw sa babae nga tanan ulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, Ina sa Diyos siya ako kami masasala karon sa oras sa kamatayon. Maya samahan sa anak o sa Diyos na Espiritu Santo. May kasilugdan karon sa yapon sa patuigan na walay katapusan. Amen. Amahan mo na ka sa mga langit, pagkay ko ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuti sa yuta, maingon salamat. Alagala mo sa pagdalaw, ialagyan mo karon daw ako sa iyo kami sa mong masala. Hindi mo sa iyo kami sa kasalakan namo. Hindi mo kami itaya sa panulay, luwalwa kami sa lautan. Amen. Kaya ka Maria, ka napuno ka sa grasya, ang inuumana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos siya ako kami masasala karon sa oras sa aming kamatayon. Amen. Maya samahan sa anak o sa Diyos na Espiritu Santo. May susilugan karon sa yapon sa matuigan na walay katapusan. Amen. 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 Umaayo nga Jesus, Hari sa himaya, luwason mo ang mga kasakitan sa purgatorio, ang mga kalag sa mga pinatay, luwason mo sila Ginoo sa mga pagod, o mga kasakit nga gibati nila, tungod sa gibati mo sa Kalbaryo, sa imo masulukon na inahan, usa sa pasabang kaniya, ihalad na mo kanimo, Diyos ko, ang among mga pag-ampo, mga pagpinipensya o pagpangupaw, uban sa usa ka matukod nga paghinuson sa among mga sala, dawat tulog kining among mga pag-ampo, o tuguti nga si San Miguel Arcangel, pagitudlo mo sa maong opisyo mo adto na aron sa pagkuha sa mga kalag ug sa kalag kiloy nga bulahan dito sa kangigitan sa kasubo ug sa mga pasakit ug magdala kaniya ngadto sa kahayag ug kalipay sa himaya kawalay katapusan. Amen. Mga pagtuaw sa mga kalag na tanan sa purgatorio ay tao nga manggiloy-an og among gilauman. Salamat ko ayan mo kami panapangan. Ay niagi na kami ni anang walog nga luhaan mintabang kami sa uban ug kanamo walay mo tabang dili ninyo likalimtan nga ang magabalos babasla. Salamat ko ayan mo kami panapangan. Dilibutan man kami sa kasakit nga daghanan sa kalayo nga masiga ug dili gayon mapagngan kay gihuyop kanunay sa Dios no nga kinaatma. Salamat ko ayan mo kami panapangan. Ang mga salangyutay amo magipasipadan sa walay pagtagap gayon sa ingon nga batasan na himo kaming takos ning amo nga puloy-ana. Salamat ko ayan mo kami panapangan. Ang ima kabalatian nga dayan-dayan sa lawas ug gigamit sa tao siyang kasalanan gisakit ug dako dinhi balod sa gikalipayan. Salamat ko ayan mo kami panapangan. Ang labing dakong pag-antos dining pagkabutangan dili
dili ang kasakitan, kundi ang kadugay lamang sa pag-atubang sa Diyos nga among gikahidlawan. Salamat Panginoon, ipagpalakan. Kalimot kawaingon ang sa mga kaubanan na hiagom lamang sila sa among gikabudlayan sa wala nila'y pagpalandong sa ilang katigulangan. Salamat Panginoon, ipagpalakan. Ang kaluoy nga buhat mao'y among ikinahanglan sa pag-ampo sa misa inyo kaming kahalaran walay lain tambal Kristiyanos nini nga kalisdanan. Salamat Panginoon, ipagpalakan. Pulong manin sa Kristo ang langit nga dalan masigpit nga way ingon ug tagsaray gilagtanan kaluy ninyo kami kay sa Dios kamo babasla. Salamat Panginoon, ipagpalakan. Ang inyo nga kinabuhi ingon ug hangin nga mawala ug ang kalipay sa yuta dawaso nga moagi lamang tumano ninyo ang kaluoy aron sa ulahi ibasla. Salamat Panginoon, ipagpalakan. Ay tao nga manggiloy-an ug among gilauman. Salamat Panginoon, ipagpalakan. Nakanungod kami sa tingog sa langit nga nagaingon bulahan ng mga minatay nga nagamatay sa grasya sa Ginoo. Pag-ampo o Diyos nga maghatag og pasaylo sa mga nahagugma sa katawhan nagaampo kami sa imong pagpuangon nga tungod sa panabang sa bulahan Birhen Maria mga igsuon sa among kapunungan mga kaubanan nga naman mga kaubanan namo nga magtatabang gikan na niining kalibutan. Tugutan mo sila sa pag-iuban nga dayon sa imong mga santos. O Diyos na magbubuhat sa mga matinumanon, ihatag ang imong kaluoy sa imong alagad kang Lord. Ang pasaylo sa iyang tanang mga sala tungod sa mga pag-ampo nga mapausanon. Dawaton niya ang kaluoy nga sa kanunay niyang gikahilawan nga mabuhi ug magahari sa mga tuig ug katuigan nga tanan. Amen. Maghimaya ka Rayna, inahan sa kaluoy kinabuhi kinasangit ikaw kilauman namo maghimaya ka nagapanawag kami kanino mga ginilang mga anak niya. Nagapangkupaw kami, nagabulo, nagapangila kami, niining kalibutan, kaluhaan. Dahil ang pagalampo, ilibig mo kanamo, kanang imong mga mata, tuloy ko. Kunubos kami ni sa pagpangilin, ipakita mo kanamo ang imong anak na si Jesus. Ang mahal mabunga sa tiyan mo ay maabog, ay maluloy ko, ay matamis, na Birhen Maria, igaampo mo kami santos na inahan sa Diyos. Ang imong kaulay karon sa gihapon ang maungkos ni kahilawan katahumog kanyagan kanimuray ng langit ng Birhen sa way ingon ang kinabuhi namo ihatag kasing namo kaluyan mo kami o inahan dili mo kami pagyaan. Amen. Amahan namo na pa sa mga langit pagdaygo ng imong ngalan maabot ka namo ang imong gingharian matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ibunog sa iyo kami sa salakan namo. Pili mo kami ituyan sa panalay, nualos sa kapatid sa kalautan. Kaya ka Maria, nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo bulahan ikaw sa babae nga tanan bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inata sa Diyos, iampo mo kami sa sala, sa oras ng kamatayan namin. Kaya samahan sa anak o sa Diyos nga Espiritu Santo. Ngayon sa sinugan ka ng siyapon sa kapiligan mo ay katapusan. Amen. Nagatuo ako sa Diyos ang amahan na magkakabaho sa katanan magbubuhat sa langit sa yuta. Nagatuo ako kang Kristo ang iyang bukong anak at Ginoo. Ipanangko siya sa Espiritu Santo na tao ikan ni Maria Magdalena. Nag-asa siya sa buwan siya Pilato ilansan sa krus na matay Ginoo. Miyalo siya sa mga nagamatay sa ikadulang pasyaw na banhaw siya. Isasakan sa langit ug nagaligos sa Diyos ang Ama
pagpapalanan mo sa pagdalaw at taganang pagpapalaw sa iyo kami sa mga sala. Tinulog sa iyo kami sa sala ka na. Dili mo kami ito sa pagdalayo mo sa pagpapalanan. Amen. Maya ka Maria nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaan kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga Santa Maria, nasa Diyos ka mo kami sa sala, para sa oras sa kamatayan. Nangalan samahan sa anak ko sa Diyos, ng Espiritu Santo. May sinasada sa gaya sa mga ilaw at katapusan. Amen. sa inyong anak, si Kristo, sa mga Virgin Maria, among inahan. Ug sa Diyos, Espiritu Santo, sa kanunay kanila ko rin. Pagalitan, niyatan na naman ang Diyos, ang mga pinagyan na ginagayon ng ikabatiyon. Amen. Maria, di panampun na walay tuwing sala, kapalulundo. Maria, di panampun na walay tuwing sala, kapalulundo. Igapo kami nilagong Maria, kanin. di panampun na walay tuwing sala, kapalulundo. Igapo kami nilagong kanin. Pangulan na dayon, ihatag mo Ginoo sa kalapit, o gagawin mong Kahayaw kahayag na sa ang pagkakas niya, hanggang sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa mahal na anak, sa Jesus, Espiritu Santo. Amen. Amen.